Maayong adlaw mga kabirtod, karong adlaw mga kabirtod, magbrang na po ko sa ko ang CR mga kabirtod kay perti man gid di ay pagkalisuda mga kabirtod ug wala kay galingon nimong CR mga kabirtod. Naa may CR diha nga ginagamit mga kabirtod apan common mga kabirtod ba kining daghan kaay nga nagamit unya lisod kaayo mauna nga nag-isip ko nga mubuhat ko kining ako ang kaugalingon nga CR o kining CR nga akong gigama panglong lasting ba mga kabirtod ba niya kanang ang kalalumon sa ako ang CR mga kabirtod ay fit na gikan gikan sa flooring patubang sa ilawom mao na nga gidalom nako mayo unya ang kalaparon ni ana mga kabirtod 5 ug ang iyahang sangkadon mga kabirtod 6 na mga kabirtod ihang lalom it fit ug mao na mga kabirtod karong adlaw mga kabirtod ay akong buhaton kay tungod na sitingan naman ako naghalo blocks gikan sa ilawom patubang sa ibabaw mao na nga pagkahuman akong sitting mga kabirtod og ako kana dayong ako kanang i-flooringan mga kabirtod og ang kadamulon di ay mga kabirtod sa ako ang pag-flooring ay 4 inches mas maayo ging lig-on mga kabirtod ba unya usa na ako kanang i-flooringan mga kabirtod ako ana siyang gisalugan kanang kita mga nang mga kabilya mga kabirtod og naapaginay miswire mga kabirtod ako na kanang gisalugan kay arong na karong bakod baka ay ba mga kabirtod ba arong lig-on kaayo ba kay og dili nato na lig-onon pag flooring nato maabot ang panahon nga basig mawasak ra sa sighapon mga kabirtod mas maayo nga lig-on siya mao na nga bisag wala pa nay flooring mga kabirtod ug imuhan ng lumpat-lumpatan diha sa ibabaw musaka ka diha sa ako ang kanang naay gibutangan ako mga bakal ba o imuhan ng lumpat-lumpatan murag magkalisod gid kaana pag guba mga kabirtod kay ako makanang lig-on may mga kabirtod kay arong pag flooring nako mas lig-on pagyod ug mas lig-on siya kay naa say miswire napagi siya kabilya o bakal mga kabirtod mao na mga kabirtod nag-start na ko niini sa ako ang pag mix clad kining sa ako ang halo mga kabirtod sa akong simento ug ang akong pag mix clad yan ako mga kabirtod ay 1 cement and 6 graba mga kabirtod o balas ba mga kabirtod mao na nga mao na mga kabirtod sa tinuod ra ako dili gid ko bansay mo construction dili ko kamao mo construction dili ko kamao ni ana akong gitrabaho apan sa panahon karon perti naging pagkasayuna mga kabirtod lahi sa una ba nga kining maglisod gyud ka pero karon pagkasayuna na gyud kay ngano pwede ka makatan-aw sa YouTube pwede ka makatan-aw og mga tutorial arong makahibaw ka og unsaon paggama sa usa ka bagay mao na sa tanan karon perti naging pagkasayuna bisag magpangita kag kwarta perti naging pagkasayuna mga kabirtod dinhi sa social media kinanglanon ginato nga magtinguha kinanglanon ginato nga ipadayon ang atong mga pangandoy sa ato ang mga kinabuhi mga kabirtod kay ngano og niya ka sa Pilipinas nunid na nga muadto pa kag gawas nasod arong magsipalaran ba mga kabirtod pero shout out di ay sa mga OFW na kong mga supporters diha dagko kay akong pasalamat ninyo kay ngano grabe kaayo ang inyong pagsuporta nako mauna nga hantod gikan sa pag-start nako og vlog na-adjud mo especially na sa kay Ma'am Alicia Bataray grabe mga kabirtod grabe pa ka super supportive kaay mga kabirtod sa akong channel mauna nga naulaw jud ko mga kabirtod og dili ko makagama og content kay ngano i-remind gid ko niya mga kabirtod nga nganong wala daw ko naggama og content nga daghan kaay kong mga panahon mauna ako arking usar gid akong giingon niya nga rason nganong wala ko nakagama og content kay perti ginakong pagkabisiha daghan ko kaayong trabaho mauna nga naisip nako sa ako ang mga trabaho i-try nako nga mogama og content pero mauna mga kabirtod simpre kay dili pa man gid ako kay ang atong income din sa social media nakinahanglanon ginako nga mag sideline mga kabirtod magtrabaho mauna nga kada semana mga kabirtod every Monday nag-adto jud ko og bakulod og dinha ko magtrabaho mag sideline ko kay kinahanglanon man sad nako ma sideline kay ang akong sweldo ba sa pag-vlog dili pa man gyud sapat dili pa man gyud paigo nako mga kabirtod nagkinahanglanon pa ginako ba nga maka sideline pero hinuon na man gyud gagmay nga maka
sulod, pero dili gid siya nga ako agi makasupply sa akong mga pangkinahanglanon sa kada semana. Mao na nga ug ako balikan ako di mga kabertod, ingon ko ganiha dili na lisod sa panahon karon kay perti naging pagkasayuna. Mao na nga tungod kay na curious gyud ko og unsaon paggama og unsaon pag construction mga kabertod, unsaon pag construct sa usa ka balay ba. Mao na nga na curious gyud ko, mao na nga gusto gyud nako nga testingan, gusto gyud nako og sulayan ba og unsa man gyud ba kalisod. Mao na nga ako ra gyud na nagamaana, pero siyempre wala pud tay pangbayad ba kay ato ang sweldo sa atong pag-vlog. Dili pa man gyud sapat nga maka sweldo makakuha tag tao arong arong makatabang nato sa paggama diha. Mao na nga ako ara kanang giamat-amatan mga kaberton. Mao na nga kung mga pangandoy sa ako ang kinabuhi nga siyempre makapatakod makapatindog sad ko og dream house. Mao na nga giuna sa nako ng CR mga kaberton kay pagkalisod man gyud mga kaberton og wala CR og sunod ako pagkahuman ana nga ako ang CR nga mahuman. Na naman ko itabay din mga kaberton ba source sa ako ang tubig ba arong natay gamitan nga tubig. Mao na nga nagkutkot po ko diha atong ting-init, atong El Nino, nagkutkot ko diha perting ilawuma mga kabertod. Unya dili nako na mapakita pa sa inyo karon kay naka tabon na siya diha. Mao na nga palitan pa nako na siya og bomba arong arong natay tubig na gamiton mga kabertod. Pero mao na mga kabertod nga bahala nag-unsa ilahang isulti nako. Ako ni kining ipadayon tungod sa ako ang mga pangandoy. Siyempre kay nag-vlog ko kay base di ay mangin successful ta bilang usa ka vlogger. Unya mudako po ning atong revenue ba sa atong pag-vlog. Mao na nga bahala diha og unsa ang isulti sa uban. Bahala na importante nga magpadayon rata sa ato ang mga pangandoy sa atong kinabuhi. Ug masuko man na sila kay nag-vlog ta, okay lang na. Basta ato ara kining ipadayon mga kabertod. Sa liwat di ay mga kabertod, dako gi kay akong pasalamat sa inyohang walang sawang pagsuporta sa akong channel. Mao na nga ug wala mo dili nako kini mapadayon ang ako ang channel mga kabertod. Daghan kayong salamat. Maayon ta nga ikaw nga nakatapos niini sa ako ang video. Maayon tag i-like sad nimo ang ako ang video og i-share nimo mga kabertod arong maayon ta mga kabertod mo comment ka og asa kang lugar kay arong mahibawaan sa nako og asa na nakalabot ang ako ang video mga kabertod. Ikaw nga nakatapos ako ang video, asa man kang lugar sa liwat akong basig atong ma-shoutout ang imong pangalan sa sunod natong video. Daghan kaayong salamat mga kabertod sa inyong walang sawang pagsuporta sa ako ang channel. Bye. See you in my next video.